Hello, i-flex din ako ni nga dalan. Mao ni ginatawag nila og Winston. Mao ni lang ginakahadlukan sa amoa kanang padmo adto sila sa amoang probinsya sa Jose Abad Santos. Mao ni ilang ginatawag na Winston. Pag mag-agi gani dire, magkuan gyud ka kanang 100% jud imuhang paghinahinay kay grabe ni siya ka bakilid, pasaka patungas jud siya, taas kayang patungas ani, so maghinahinay daghan na sad kay nangahulog diri nga sakyanan, labi na ng mga nagadala og produkto gikan sa MOA. Ang produkto gikan sa MOA sa Jose Santos kay mga lubi, mao na mga produkto gikan sa MOA. Pataas kaayo, taas kay nga pasubida niya sa una kanang kuan jud ni siya kanang dili pa sementado, arang-arang nagay karon ka sementado na kana kita ka ng barrier mo na diha nangahulog ang mga sakyanan sa una. Karon okay na siya kay ngano semento naman siya, sa una kay mulutaw jud ang mga bato niya bakilid, hinahinay gyud ka. So, ingan na. Malipay na lang ka pag maabot na ka sa tuktok kay kanang makaingon kag nakalabay na ko sa scary nga kuan nga area, cherries. Bitaw oy, diri jud ang ginakahadlukan sa una. Mao ni ang Winston ginatawag nila. Malipay na lang ka maabot ka diha kay dili na kaayo as in scary. Dira daghan na bitaw kaayo nangahulog oy. See? Pero nice na siya karon kay semento naman siya. Sa una lang gyud ang dili niya. Lapok pa jud kaayo, mapilit pa jud niya. Dagko kayong mga bato, lutaw kaayo mga bato dira. Mao ra to siya guys. Bye.